Ang Gospel Bookroom of the Philippines malipayong magpahibalo kaninyo nga gipagula na ang gamayng basahon nga ang tinuod nga iglesia. Sa unang pagtuon ni Brother Lee kalabot sa iglesia, nakadani kaayo sa iyang pagtagad ang unang Korinto 1:2 hangtod 9. Ug nakapatamod niya sa balaang pulong diha sa atong espiritu. Walay laing bahin sa pulong nga dunay ingon ni ana nga hulagway sa iglesia lokal. Mubo kayo kining bahina, apan makita ning 8 ka bersikulo ang tanang hiyas sa iglesia lokal. Lakip na ang kinaiya, baruganan, elemento, ginsakpan ug relasyon niini. Dunay napulog duha ka mahinungdanong butang nga gipakita ning 8 ka bersikulo ug matag usa niini angay gyud sa bug-os natong pagtagad. Misteryoso kaayo kining mga butanga ug tugob sa espirituhanong mga gipasabot ug espirituhanon natago, misteryoso ug Diosnong mga sekreto. Palit na karon pinaagi sa pag-scan sa QR code o pagduaw sa Facebook page sa Gospel Bookroom of the Philippines o pag-adto sa website sa www.gbpi.org.ph.